So nakuha na na ma'am. Daghang salamat sa imong maagang pamasko. Diya salamat di kadyo mambitan ni kay makapalit jud mi gas. Diyan yung ban pus danti. Gauna-unas danti oh. Hello guys, maadong adlaw na tong tanan guys. Pagpud ni si Ruby Provinciana. So padung ta diri sa atong guys, hala, hapit ni sa mahinog oh. Gibuhat ganiha kanang haraman ni gipaarsa. Kay di man ko pwede ring mag-arsa kanang ipuli. Kari di asja na. Kuan asja kanang mga prayer plant ja ana pong gisidar ya kaning rubber plant na. Diya sa laman sa kanang ipuli-puli ra na guys para kuan pud maka kita pud og kanang makakita maadlawan pud sa bakay mura sa kanang nang kuan bitaw sa nga ganahan siya og nay init. Diya mo ni gang gibuhat guys na wala man ako nag-video ganiha kay saba dito mga kuan. Mo ni ang gibuhat kanang kani magud sa kinahanglan man siya nga mo pakapot nga na kanang gaan raman ni siya guys kay haraman ni siya gilubid-lubid raman na diya mo na siya ang gibalhin kani siya kuan ni siya kanang cardinal diya kani pud sang gi kuan guys kanang nagseed ko hala sang giputod guys nga na man siya ang giputod kay kanang uban pwede man nato na i-seed diya na naka-seed na ko diya. Yan na siya mutubo na siya diha. Daghan ka doon siya kanang 1, 2, 3, 4, 5. Kay may ngani na pud siya dako na kaniyo. Ani sa gipadaghan. Diyan mo ni ang gibuhat guys, ang hinahinay ra kog kuan ni mga bunot kay di mo pagkadyo. Kuan ang bunot. Diyan nagsugo ra kog bata dadto nga gipakuan ako sa bunot ba. So mo to guys ang gibuhat kanang muli sa pugo kay huan nga nang magpahuway sa pugo kay alas 12 na. Ako deres bay guys, so magpahuway sa ako. Kanang nice kasi siya buwak na. Adjang ipangitanan ni puti. Kay na ako'y puti dari. Sang samantalag tungtong dana na. Diyan mo adto day meron guys sa kuan mag-inquire mi og tagpila ng kolorop. May puti po siya guys. Unom ka porterte. So namin diri guys ka Unom ka porterte. kuwer mi og kolorop. Jag isang ganahan kay brown man. Chocolate brown. Oh, unom ni. So among gikuan kay i-order pa na nila sa Cebu. Brown. Ay. Okay. Pero libre na na. Wala na itong yan delivery charge, wala na. Oy. Kanahan jud ko ani niya magtanom ba. Lagihan na mo Daris ng Thunder dia. Kaya wa ko ingani, diyan ang uliksyon ko ingani nga buwak. Hi baby. Hi. Anak to ni mo ma'am? Oo. Ha? Wala mo mong gidaghan. Pila man ni? Yuro oy. Di oy pili bitaw ni palitugpaan sa imong anak. Ma, kuan ni siya, mama. Bisag itugsog-tugsog na mabuhi na ni. Hulom lang sa kadiyot. Ay hulom siya. Oh, para kuan siya. Para mo. Or katong mga ingana sa ilawom nga murag Pero pwede na siya mabuhi. diya na nakapangadyo na kog kuan kanang Asa din mo? bil taga-tanawan man mi. Ah. Dapat. Diya guys, nakakita na po kog pink. So mga aso na po gud ning pink kay nice kadyo. Rubber plant nga kuan. Tagi kuhaan ko ninja oh.
Okay ra. Pila man ni? Ay, pagana ka na ba sigarilyo? Mabuhi ra ni siya nga na itusok, no? Ha? Hala, salamat. Nakaagi mo wala. Aga ko nakitaan ka ng imuhang kuan bitaw ma'am kanang naay pink na ganahan jud ko ana magtan-aw ba? Taga-tan-awan raman ko. Hi. Wala. Ding. Kato maoram to taas ko an. Oh, lagi. Tanaw yung pulma mo ngili siya oh. Naligsan na. Mao na nag Hala kaluoy. ligsan. Kay mahilig jud kay ka ma'am og mga buwak ma'am oh. Ma'am Perla, salamat. Daghan ba ako kayo kanang ibaligya sa unang buhi na daan. Ah. Yawa na ka nagbaligya ron, di naman po mapalit ron. Ma'am Perla oh. Kana Dari dis sa ka Santander. Lucila o basig nay gulang diha. Kuan is dya guys, rubber plant nga variegated. Nga na sa dako kadong sanga na ah. Dako isang sanga na oh. Wala bunga diha sa Ayun kuan si- o. Puyon sila dili ko no magtanom nga ni kay puyan ko no mga kanto. Sino o mga resort dito sa alcohol dito. Ay ganahan ko dani ni dyan. Apa dyan ko yung nakitaan nga yelo. Kaadyo nga dako, kaadyo bito sa nga kalapad nga yelo. Kanang mga pug ko, mga kapit-tapit pug ko. So asa silang gihumo kay asa nang pangtanom sa gagmay nga kaang sa nato ibalhin sa juta. A few moments later. Nyagi mo niyang gipalit kanang umigang murag yelo nya murag magdi ka sa hang. Sumunto ning palit og ganiha og kanis jambulo ang isuway kaniya. Kanang mintol. So ato ning suway guys kay yun sila hang kuno kaadyo ning blue. Kay kanina hurot na lang ang hinaplas na haplas pud sa likod ni Nicole kay malagi na nay kuan. Ang kamot guys kanang ang pabutangan ni Papa Edi. Na kanang murasag nalagom na sila ang na sakit ka juga sa ingana. Okay ra man ang mga daliri guys, okay ra man na pero kanirang pagpako inag kuani mo sakit murasag na nalagom. Sakit ka sa kuan ba man sige hapon na sa nagtapalan kay di na ka ni sa mo hubag ginoon kanang wala ni hubag kana na ni bukol na mani sakit guys kan murag nabuho na sakit kay sa nga na man ang ahas ang butangan og kuan kanang libangan na ba kay para di sa matandog sige na pala sila ba hinayi ka ng nalagom kay sakit kay na ayo piso ah hapla sila daghan na itong kuan ba dili kay sa hang lagi Lagyan ako, masalang patong ko niya hilo. ha? Yes Nicole masalang ko ng blue Magkapalit mo kan sa una god. Mas nahalangan giguan ng kuan. grabe kang ugat sa kamot guys oh. Mani kamot sa trabahante Kapo daw. Puro mga alambre. kay di jud ko buhian sang amo sa una sa taot di ko sa mga kauban diya sa Gipan Package Design Center diya sa Manila. So di ako bibitawan ng amo ko dati dahil sa sobrang gustong-gusto niya ako dahil maraming nagagawa. Bati marami akong yumaman yung amo namin. Matagal din kami magkasama ni Papa Edi. Hala, nagtagalog lagi ko pa. Dugay pud mi nagkauban ni Papa Edi guys sa kuan. Gilabhan naman ang Nicole pero wa matangtang lagi na. Kamansa mo kutong kuan. Tornirek. Ayo diha kay wala man diha na si babaw dapit. Dako bitaw niyo. Para masakop ta. Kuan guys kanang hang amo sa una di jud ko nila hawaon wa po ko nag-resign ning automatic ra ko hawa. Kay di po ko pa resign. Pila ka tuig pud mi nga trabaho no si Papa Edi 20 ka tuig. Ako murag 19 ka tuig sus grabe panarbaho. 20 ka tuig tapos ibis maasin so. Perap ng perap man. 20 ka tuig naman panarbaho pero hindi kami umaasinso. Di pa tayo mga pang magbalay. Kay sa Manila daghang kaso mga kuan mayroon nun. Manang pasalamat jud kadto ko ni Florami Buhlana ug sa ang tatay ug una sa tanan ag sa Ginoo jud ang pasalamatan kay
pahimutang mi dari sa Cebu. Kay grabing kalisod pag abot na mo dari Motor Cebu. na diha, bike na dire. Pag abot na mo dari Cebu, grabe guys. Pila ka buwan pud mi nga kaon og tinughong. Sudan si Papaidi og asukal. Parang matira matibay. Unja. Kuan ka nang magbuak og lubi para sudan ng lubi. Tinudkod. Tira Pero matibay gani. sa una mohilak jud ko pa katong isang yera to 2000. Tibayan ng sikmura ba basta. Dili 2018 to. Sobrang ng tiyan yung mga kamatay. Di ba 2018 to ba nga? Bawi na lang ta sa mga sunod na araw og nay Di 2018 to nga si Crystal nga nadinggi ba nga kabong buang taga sa tamang huwam. Way mo pahuwam og kwarta guys, way mo bisag 500 pesos way mo pahuwam. kawalang man di ay. Kahit man mga kamag-anak, Imok na. wala mo pahiram sa amin ng pera. Kaya magtudo sikap ako guys na ano, good, yun always. God is nagkuan ko tudo sikap ko, eskwela kog massage, eskwela kog tanan na rakit, luto. Tanan nga mga gustong itinda, mo niya na napuruhan sa ang kamot guys, naingani na ni. Tungod ni sa ang pagkugi nga grabe, napundin na ang kamot. Pero di pa jud nga pundi ka adto ni kay malihok pa man ang mga lani. Pero adto sang suportahan sa guys kay sakit jud, di jud pwede nga kuan kanang magnget-nget jud sa mga bii. Unsa mo lagi guys, tanan daghan kadtong salamat ni Ma'am Bisminda sa kanang always man dyan na sang pasalamatan kay mo lagi na di mapurma ni amuhang kusina. Unsa guys kanang gikan day mi ni Papaidi sa kuan ngapit-apit pud ko panguhag mga buwak. Kanang gikan mi nangita lagi og kanang asay makabarato mi og kanang kulurup kanang nag-inquire mi. Unsa kuan pila to pa ang metros pa? Pa 350? Isa katong usa katong laing porma? Katong lain og porma pila to? 380? Oh, minitros day ang kulurup. So gi total tong unom ka kuan 560 ka taas kay dari 560 ka taas man jag dari spikas 530 ang taas kay di man parehag taas dari sa dapit gados pikas kay murag ngana man ang porma. So mga to kay patutal na mo dito sa Cebu City gitawag pa dito sa kuan guys kanang katiwala dito sa gingadtuan. Unja kaya ra lagi to namo tiguman ni Papaidi. Unja basin og mga by January nga na makatigumi sa 13 month ni Papaidi basig na may madawat nga 13 month amo na mapungpunan-punan nga na mapalit ra to namo. Unja dako kadto ko pasalamat ni Ma'am Bisminda kay mo lagi na napurma na dudtanan nagatehang kusina guys. Gamay na lang medyo kuwang nga mabutang nato itong kuan ka na pa mo ito kuwang nga 5 ka kuan ka ng angle bar og kuan ka ng 5 ka flat bar. 8 ka angle bar niya 5 ka flat bar mo ito yung ni Ruben na ikuwang dyan. Mo ito nagbalik nila ila itong itaod dyan puhon basin og di ra makabutan og kuan makatrabaho sila before magpasko butangan na siguro ni Gatot. So ang paningkamutan guys nga kuan ko makatigom jud ko kanang makatigom ko sa kanang 13 month ni Papaidi mo nang punan kay dako pud mapunan lang to na 13 month kay di po maabot dyan 13 month og mga 20 kapin di po maabot guys kanang siguro na sa mga 15 ra ingana kay sa una nag 13 month ko sa Manila guys na pa may mga trabaho say na may bonus na G's nga nandya say 5 bonus dari kay wala sila mga bonus 13 month ra man nandya kuan guys kanang dako pagkado ko pasalamat kay nakadawat lagi ko karon og kuan pamasko nakakadong pamasko nga nakasurvive mi nakapadapog kong kristal para palit og bugas kay nilagay sa kristal mamawa ako na sa bugas nakalimot di ko gahapon kay nagpadamo kong allowance niya og bayad sa bayan dya kalimot po sa ingon na hagwan ay bugas sa kana laging bata guys maikig lagi na sila mo kuan kanang manang magtipid jud sa taman manang maluoy ko ni ba kay ma palit na lamang kog 2 ka kilo may nga na chat siya nako kay hapit naman po kumuli nga na siya kanang ka maluloy yung ginahan ba manang ako
sobra-sobra din hanggang pangpaningkamot tungod maka-eskwela lang ni silang duha ka anak. Manang dako kadto kog pasalamat sa Ginoo guys nga nahay ko yung anak kay nga na magnanghon nas inahan pud. Pareho lagi pud na guys nga magnanghon na po sa akong mga ginikanan. Sa karon guys wa pa jud ko naka share sa akong mga ginikanan kay mao lagi na gipit pa jud kadto ko. Pero sa unang panahon guys bisag napa ko sa Manila nga minjit na ko mo share ko nila ni nanay mapadadyo ko na nila bisag panggatas malaman nga na karon na hinuna ako diri sa Cebu ana ko nakapadaan nila kumubawi ra lagi ko nay ja mo lagi na hapit na isang birthday ja wa mo ko na naad ni sa ugma guys manawag ra ko nanay nga kasi di ko makauli kay malahigwaos lagi ta sa atong gastos pud kadto guys ug muli ta kay pamasahe mahal na pud kadto ang pamasahe ron. Ja si Gigi nagchatanay na mi Gigi guys mo uli siya magmotor ko nung silang duha ni mo kanang dunjun sag ako wa mo ko manaad na nga muli ko muli ito ningan si Mama Alits nga kuan kanang manguli magaling ko ni magambag-ambag na gihapon ko mi og mga lutuonon para sa birthday ja malagi na hanggi paningkamutan guys kung kuan kauli ba ko dani sa kanang agdon laman nato ning panahon ja malagi na sinikol di ko na po yung bisa na kay naipamati pero murag okay na yun sinikol guys anang gawas na isang ubong nga sige nagpainom og lagundi dama lang ito guys kanang balikan kadto daghang kadtong salamat kadto ni Ma'am Bisminda ug ni Ma'am Bitani na nagmahal so grabe sobra nilang pagmahal na guys kanang nakurat lagi ko ganihan ni kalit lagi pop up nga ang cellphone ba habang nagchatanay Miss Crystal kalit na siyang pop up nga na nagpadagport hala kulbaan jud ko wala Diyos ko makurat ko ba hala isa ka to nga naman to nakabutang liberty nga na so, salamat kadto Ma'am Bitani sa imong ka maado kanang wa man jud ko nangado nimo ma'am kanang basta kay mao na jud ko sa imong batasan nga murag ako bitaw nga kanang dali ra pud kadto ko maluoy kaniha ngadto kong palingki na jud ko kaluyan jud nga murag jud kanang mo grabe kaluoy ja usa pod katong ang gipangaduan og buwak na bata dito murag do ko mo kay anak na jag lang bay bitaw karong katumbangan na man ang nga Lord sure kita jud ay kadto ko kay kamong bay ma pakadyo mi basa ba na grabe mas kinaluoysan pa dun namo guys nga murag sakit bitaw tan awon man ang puhon ug ako gali maka magrasihan po ko sa Ginoo guys mo kuan po ko mutabang po ko sa mga ninahanglan tabang gali ko sa una guys nga kaysa tong nagsubaybay na yang vlog nga pag pandemic bisag kanang higwaos ka Zumi pero naka-share ko mga blessings sa mga bata kanang kapakaon ko nila kada Domingo Sabado nga na naku magpiding-piding ko na limang daghan bitaw kong mga plato diha guys kay dyan nang gitudog pamalit kay para lagi magpiding-piding ko sa mga bata anja malagi to dakang mga baser sa una guys may wa pagali ko nuko musildo pero kanang magsige na ko nuko pakaon sa mga bata kasayang-sayang lang ko nuko kapoy-kapoy lang ko nuko luto-luto daghan kadto mga baser nga ana ba nga malang usay ako magpakaon ko sa mga bata dari di laman na i-upload vlog kay mabas na pud ko nga na kitabangan manggaling ko sa tabang pagkukuslain nga na ba pero ako jud guys kanang kay bawo na jud ang mga tawo dari guys nga kuan kanang maluluyon jud guys sa tanan-tanan ako lagi na kwartaan sus daghan kadto ko mga naagihan nga lapaloy kadto pa ganihan nakaagi na pug tiguang nga naglakaw nga aron luod sa ito maghinungan gitagaan hagpan pero di na gi-upload sa mga vlog na guys kay daghan lagi may kuan kanang mga baser daghan kadto mga ingana ba ja kanas ni kundi man naganahan ka nang ibas bitaw ko kay bawo man ni kulgon sa ko ano mo lagi na salamat kadto taas na kadto nihang video salamat kadto yung tanan guys salamat kadto ni Ma'am Bitani salamat sa mga tawo nga nagsubaybay na nihang vlog dako pud kadto tabang na kay sa iduhang pagtan-aw dako kadto ng tabang nga labi nagdin ni so kanang kaligtaan nagpahinumdum nakadako na dyan kadto ng tabang na mga kapiso-piso mi nga na salamat kadto dyan ako kadto ko salamat ni Florami kaya kita madud mo sa dihang chit-chat gabi nga isang gimension nga gitudluan mi ni dyan nga saan pag-vlog para kanang makatabang po siya namo nga na so kakita man jud mo katong mga viewers ni Florami kay bawo man jud ko nga kanang viewers pud ni Florami manang nagakadto ko salamat ni Florami usahang tatay ug una sa tanan jud ang pang Hinuong Jesus kay si Jarama jud tanan ang atong gabay nato kada adlaw sampit na ta kada adlaw guys unsay atong kuan man tong ganihan Lord kadang sakit para ba jud ni kadto kamot Lord kanang adjuhayn taon ko kay ro maka
ginabuhi ko. Sa mga to nagtrabaho ko dito sa Pikas guys. Pag uli na malito na yung pop up. So dakali kong nadawat nga pinaskuhan. Salamat kay na-survive ra pagahong palit og bugas mga kristilog. Mga kinahanglan na mo diri sa kusina. Salamat kadto mambitan ni. Salamat kadto sa imong kaadto. Salamat kadto. Salamat Miss Minda. Og salamat ninyong tanan guys. Alam kahibaw man jud ko nga daghan kadto mga nihatag na sugod sa akong pag-vlog. Daghan kadto mo kanang nakasuwat na mo sa akong kasing-kasing ug sa ngana pero kanang nakalista mo diri sa akong mga notebook. Kani mo ni siya mga Gloria Hamil, mga Primitiba, mga Ma'am Ingrid nga na nakakuha na tanan na Ma'am Sis In, Ansan Blanton, daghan kaadto kanang labi na si Ansan Blanton, grabe na siyang kabuutan guys kanang bisag minagti na ko ihatag nimo ti mga na nagkalit. Salamat kadto si Ansan Blanton. Ja daghan kadto guys. Di na mo na matagsa-tagsa kay bawo na mo kasong mga nagpalupad na ka sa unang panahon daghan kay bawo na mo kinsa mo sis in hamin natabang na sa mga butakan kusina. Og shout out po ko ni Sir Kuan si Sir David. Salamat kadto Sir David kanang una dyan na siya nahang nihatag og buhunan sa una nihatag na siya 10,000 katong dito pa ko sa Pikas bitaw nga tindahan tinda ko dito sa mula dito ipahawa ko dito kay gigamit na ingana. So daghang kadto salamat taas na kadto ang video. Amping kampo ang tanan guys. See you next vlog. Good night. I love you all. Ni sabay pa jagahang utot. Ikabagan ko guys bitaw. Salamat kadto ninyo tanan guys. Love you all. Amping kampo ta.